Go up, pulo up. Go up. Go up, Patoy. 3, 2, 1. Uy, ginawa. Hi guys! Welcome back to my channel. This is Robby Simadala guys. Sa atong channel guys, naada tayo mga mukbang, gaming, challenging, adventure, lifestyle. So kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, please subscribe na din guys. And don't forget to hit the notification bell guys para always po kayo updated sa ating new uploads. Gihupta na sugod guys, gihupta na. Gihupta na. Ha. Ito patuyang patungan nila. Oo, gatuya-tuya dyan ang ilang itong tungan. Ano na dyan na sila. Pero kitang mo tanaanan. Malipong na tadi. Galatay pa. Wa, nalipong na. Oh, ginoo ko. Ang nagtanaw lang gani. Nalipong na gani sa mama nagtanaw. Sakay siya nasa dito na tabangan. Ha? Sakay. Kisi mo sagay? No, no, dito, no. Hoy! Oh, nga na magkadiha mader. Hoy, hoy, day. Mahulog ko sa cellphone. Ay! Hindi na ginapunit yan. Ay! Mutanaw sa kusog. Kita din sa mga din. Mutanaw sa kusog patiguhog dari. Ikaw sa ba? Sa video mo ko na dapat pagpaw kamutan ako dito magwan. Ginhawag laon. Ginhawa og laom. Kada hog kada gyud sa katag tra kamar kita mga na. Ay, oh ginoo ko. Adto ko pasak sa diha. Ay sika-sika daw niya. Uy. Kana jung mukha mo sakay nga na. Lakas loob jud sila. Di jud ka masakay di jud mo lakas loob. Kay nak. Dili sigig lang sa. Si? Ah? Masabay siya. Allah! Aw. Ni bayad siya ay. La, ginaw ko. Awaban. La, Diyos ko. Aw, sa baanaw ni Baziya. Uy. Ayaw tanaw sa laom. Carry mo yan. Ay! Ay! Lain daw. Grabe gusto ko. Uy, mga gede. Lapit mo sagad sa kuno. Kanya tong gani hagni sa. Ang kuya, di harang man ipadong tagak. Tagak lagi. Tagak ba? Lasyagit yan. Oh, pagaan loob na tong swagit. Pa ko antog swagit ba nakita ba kanan akong ko kita sa akong videohan. Kisa sanad. Gagod ka. Lagi sagbot. Para mato siya. Layo ba tayo? Unsa na? Adi na. Kanta sabi. Kanta be. Dutag ko mo eh. Kanta sag kaya ko to. Kaya ko to. Halos gamaya tanang sa ubos eh. Lama oy. Kadaw na po ni nahinay na po sa Pero pasak. binakasay yan ni pa. Wa, bike ra to iya. Nabayad ka to. Dito pwede aning bata. Ito ba dito pili. Ruby. Ruby, bike mo siya katong tisi sa babaw ba? O katong dito sa Anak, farm. ano mo, Eh. Wala mi kangani first time pa ni namog diri. Kon ba malamak. Di Dito. dito skuan, dito pud sa Adili lamak dito sa Carmen. Kanang bike ba na alambre ba na babaw? Kasi katong katong das kan simple lamak. Ano to? Bike nga to ha nga sa hub. Kanang ginagbuhi jud kinahagnawan. Ginoo ko. Lagi? Uy, mutlang mura siguro gibayag ang kinabuhi gaha katunom. Uy, hagna ganing nagtanaw samot na tong ning muigi buhian. Kita, katong na sila, lain na sa DSL, alam mo ituod mo. Sabi siya ning hila. Hilak siya. Kamu jud nang narapos yang pala. Ano amo na swimming pool di ay. Kung nagiana to, mingaw man, ba't sila na? May ligo. Ligo sa baduro. Oh, badong. Mana si mong pula siguro katungkuan. Kadtong Nagiana to ba? Sa baduro no. Padulong na siya pataas. Padulong na. Padulong na siya musaka. Maya sabi, ito mga gara ha. Uy, ito na pining lupa do. Uy, Diyos ko, kato siguro, bintaha to. Sa paminaw, kato. Okay to, bintaha to para naho.
Ha? Dungan ka to. Sakay kitang duha. Hala, di ko mahadlok. Ayun ka. Mo na yung okay sa mahadlok niya. Okay ra ko na tunahon niya. Sakay mahadlok di ay. Hoy, di sunod. Katuto, ganahan ko ito sa kay. Okay na, nakasakay na matag-ingana, nak. Lain nung ito, okay lang. Hindi ka nan. Okay, di ingana. Basta nakasakay na tag-ingana. Datong dito sa lubok. Duha. To the shores. Daan na niya atong isa dito, ma'am. Naman may additional isa, ma'am. Muna siya, Swiss wide zip line. The sky ride. Mura bintaha ni si Cha. Di kay ni Kuba. Di ka ni Kuba, ma'am. Ang kinakubaan, kinahadlukan katong ditong hog. Buiag kalitag hog. Kani murag madadanig na yung mga bata. Opat ni sod. Ubos, balik sa ubos. Haman sila. Harabas RR. Army. Mahurot atong tingog ganing sinwagit. Kanida niyo? Ate, kita rin may edit sa mga video. Ako ra. Mas lang ba na natadre? Oo. Nagkuwat man ko kung hindi. Ito kay tanaw lagi kung hindi ni ganaan na ba? Isog ko dai. Isog eh. Isog kayo eh. Wala lagwan niya. Enjoy man niya. Ito pa doon sa giant swing guys. Mananaw ta. Ha? Awan sa kanis siya. Wa naman ay bayad ana bro. O, nanibayad. Kay? Sa ingon pod. Wa bitaw. Singon wala. Ako. 400 each na. Duha ka buksod. Kani? Oh, dire sila ganina. RR, dali R. Ayun na. Isa ka kasta suman na kain. Ay kayag mo. Ana nga to? Pagka ho gaya dag mulat. Asa man eh? Dan hiranda siza din na mo tabok ngadto. Di ana ra. Anira. Ayo dia bi kay maigan ka bi. Yok, nangurog ang tiyan dito. Nakuyawan dyan yung siyawan. Di klaro kayo sa git ganina. Ano? Nakuyawan. Ang paghagbong mo akong kakuan lang. Pero Naisa diri eh. Wow, ka nice. Malibot ka na to? Ato mo? Sila. Di pa mi sure. Support ang mama. Nanti kita sunod. Mura di siya silag kaluha. Haboga sa jud ay oy. Oh, anhara diha. Anhara diha. Isa ka na sila dito ibabaw human buhian. Go! Tan-aw tagon sa akong pagsaka ba. Maki-video rata guys kay talawan man ta di man ta pwedeng sakay diha kay sa Japan ta na. Iko rata video nila, di ba? Ma-enjoy na pa nitong matag tinan-aw ba. Kuha nagtungtunganan. Padung na ni sila isa ka sa ibabaw guys. Up in the air, no scope. Kuni wala gampo na sa bisap. Bitaw man na gampo. Kaya ways to dumb, ways to dumb. Asang tama? Ito pinakataasab. Ay, wait. Pinakataasab. Si Sophie. Plastic yung guys line. Carl, ayun. It's more windier over here. I was more enjoying. Stay on the side. Carl, stay on the side. Awan sa man ni. Mabot ni diri labyog. Adili padung na babaw man. Apa dong babaw? Kung na lang yun.
Isa kayo ni sila dito ma'am sa tong hiyog. Wala. Wala, di man siya pwede. Ah, Kasi man akong gamay mo kuan kayo. Di, mamay, hadlok. Sakit ya, sakit. Go up, puno up. Go up. Go up, pamanoy. uy, ginawa ko. Ang maguwang ni. Labi ka na mga sa mga. Ano ni Sandro ka na siya. Sabi, ikaw na lang usasabi. Makatawa ka ka. Ginoo ko. Adto ka jud ay lag. Ito hadlo ka na magay adto na lag jud. Uy, ginoo ko. Tawa ka daw. Ang sawa ni mo manghut, perti man kay ka. Agyang mangod jud ay gusto. Nakuangan na ng manghut. Why challenge siya no? Masadlok tong gumirang no. Ah, Nasa pa daw. hindi na ko. Libre na ko ng ikaduha tiyang. Bala na lang. Hello guys, mga na me. Humana silag panakay datong ihulog. The plank kasi nga dato. Da. Plank. To ubos? Babaw ubos. Dana, muli na ta. Hi. Yeah. Motif paranger, jarap. Charap. Foreigner di, idol di foreigner. Grabe enjoy yang Inday ay. Tara. Hadlo ka day. Paghog. Punta na ni at Kinten mo iPhone 14. Ah, nice. Uli na. Karisa ka nang muhay, nagsirig ano? Hadlok siya. Ay ang hugong. Anong naglamig ka ng feelings niya ma? I-enjoy niyo ba? Mahurot ang kusog. May enjoy lang nga, relax di. Wala lagwa. Jara. Pero di na ko makaya. So, that's it guys. Thank you. Bye-bye. See you our next vlog.